Amping na. Yan na bagay. Sinan rin series. Pag amping murap kay sura sa makaabot dito. Uy na, kape. Bye. Rap, amping murap. Amping nak. Na ako na sa pagmadod ako sandal ng mahalin kista ng mahalin. Sakto jud guys. Ako manghulam. Dagan ko no. Lugon. Taas na kaya ka. Salamat kayo ni. Ako na din ako anso ng mahalin kay sandal. Mga dinadyo ko manghulam sa akong bukas. Tulog ka sa akong bukas jud na. Sakto jud kay siya sa ihang ko ano, mamo. 5 di ayon L5. Size 5. Wala jud laba, wala jud. Kapag yun man sa una kay 6 man to, duwag kayo. Maglisod mo sa umawa sa kadaog kay maglisod man sa glakaw mura man sa Guyog sa mahadlok dili murag mahadlok magud siya man hindi siya makabiba. Dili siya makabiba kay tangon na manggudgud to. kailangan biba jud kay mo ko anday kay mao nay mao jud ko nay basihan kanang pinakabiba jud kuno. Gani mag-practice kog lakaw. Gani. CB96 video na. Video ko. Patong karni ka. Guys, dari ko nagaluto guys sa gawas. Wanig siya guys pakaon sa mga dancer. Kanang karni dari. Kuha guys, basoy. Na ako sa gawas ga luto kay talan kay bugat. Ito na gatong. Na sige kasi may mga G. Okay. Ano, G? Bless us, O Lord, from this thy days, as we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Lord, the Son, the Holy Spirit. Amen. Taon kay magkuhan jud mo ron magkumbati. Hey, gamaya man. Sabaw. Kamuta, mo simba usa mo. Di ko mo mag-practice. Niyawa pa lagi sa mong simba. Mo ko may pagsugo sa simba man. Okay, mag-iilis pa na sila po mo. Kuan, tubaw. Libras, wakan, kusga. Tingnan ko stop na ha. Asa na kay kuan, sandok. Na kay kutsara. Okay. Ay, sorry, be. Dedre, kanon. Dua kilid tubig. Dili na tubig, pero tubig sa gawas. Okay, sorry. Okay, sorry ha. Okay. Dugang ka mo dre. Ano, Jay, kay... Kumbati yung bit-bit sa kuan, Jay. Gala. Gurod to ng kanon ha. Alam mo manikay ano si Bebe? Isa ni Lord Victos, Dinden. Hindi, daw ayaw nang pag-iyaan sa inyo. Asa man nag-uban? Binas, uy! Hindi na ka. Nababoy mga kutsara. Sa uno niyo pagkaon na. Kamusta na ha? Nang lipyo inyong kamot. Anong gamay raman yung kanon? Papel ko. Okay. Hindi, aday kaya. Anong gamay raman yung kanon?
Busog ko yan mo yun na po kag gutom ka kay mo pa kay panihapon. Nang busog. Ang baluya sayaw. Ang cellphone mo wala no. Sabate. Hanap kayo na sabaw. Ay. Nako ko ta na wala. Ano to? Bunyan to ni kay Ashley to. Mo ano ba? Mo tingo. Wala pa. Sige. Pisa pa'y wala. Dili man ang alas yan. Pa sila katunga lang siguro ni oy. Purti ko man sila kapin. 40 kapin. A few moments later. Guys, alas 3 pas, ay alas 2 pas kadlawon guys. Sini ko sa kasada. Nakay tubig rap. Palit. Tulog mo rin. Mga gina kay. Murtaw na nang rabugod. Dalog-dug na. Anoron station ron. Anoron station ron. Busog lang. Puray mo cellphone mo. Ang halay raman. Magamping. Bag ng mataon. Magamping na kay. Uwan na ba siguro dito ka doon. Amping na, yun na babay. Sinanray series. Pag amping murap kay sura sa makaabot dito. Siguro. Utso kung dili traffic. Utso jud. Babay na, kape. Bye. Rap, amping murap. Amping nak. 881. Hala, kanay si Ayhang Rip. Gwapa lagi kanay. Lami lagi na mo si Nina. Lami lagi na mo si Nina. Nagpagwapa tayo kay Putlong ka, maling ko nung matatagpo ko siya ng Amerikano. Ay, ni uwan na. Ay, lubat tiri. Maulaw ka ay. Hala, nice. Lagi ka ay na. Dali ba kayo? Mama Ruby. Nana lagi kay Rip ay. Lagi salamat ka Diyos nagpatag. Ayan na. Yan na. Aralin pa na lang. Dahil ito ka Mama Ruby lagi. Kay maghimo tag ice cream naguli na diha. Hindi mo kuro tag ice cream dahil ko lang Mama Ruby dahil. Hindi ko taso patugkala. Ah, magdako og himuon og ice cream. Day, On. tiras nanay day, ning gawas na nanay day. Nanay, day. Nanay oh. Ay. Hi. Diyan lang ang nagpagwapa. Na mapatabang. Patabang lang si og share. Kiranay. Share na na day. Salamat. Sa may pamahaw nay. Nanguyab na ka day. Naguyab-uyab na kay sayang ka. Ito ka gwapa day. Wa dyan ay uyab. Wala naman taon. Usay pamahaw. Usay pamahaw ay. Malawat na. Ko anda may daghang tundan. Maningkamot lagi ta ay nga makadaog kay ro makauli ko puhon. Wala kay pohon. Pohon sila. Salamat ka Jo ay. Ay, salamat. Nay, I love you, Nay. Luwas na sa
vlog ha. I love you ninjong tanan kay nalubat na yung cellphone ja. Basta ampura ta. Okay, ang may kuya. Nay. I love you kuma. I love you. Ito sa ta. I love you. Ado sa kay kang cellphone na. Na-click na pud. Unsa ni yung cellphone na oy? Ado sa. Ako yung screenshot ko. Ado sa. Kay nag-aghang pangagwa pa na kita eh. Dali, Kristilan. Ten. Ay, si Cristel. Kristilan, dali Ay, na. si Cristel. Maldi da kay ang cellphone ra banak mo. May dis ako no. Gege. So may di. 1, 2, 3. So guys. Kuan na ko dari sa kwarto ni Nicole kay Dida kay ganiharan kasi kajuguan da urag karon ni init na dyan ipaway sa guys kay gahapon lagi guys nagpahilot ko kana wa di ko nakaluto des huibis o gahapon lagi huibis wa ko nakaluto karon kay paway sa guys kay ang likod lagi nabikil na pud kana sakit ka siya kuan ilihok ja na okay na pud kay gihilot basta lagi mabikil ni hang likod guys kanang mura jud siya kanang kuan kanang magdisid ko ginawa sa tao din ni Ansan Blanton mura nga na bitos mo sakit sis Ansan Blanton nga kanang mura kag kanang mag-abot lagi mo ginawa ba tungod ni sa murag piang ba ni or gipanuhutan ba nga na kay kuan lagi guys dias niya gi pag-abot sang amo ay wa pa niabot ang hang amo guys kay nangalsaman ko ka ng mga kaang kay gipangsulod lagi na sa sulod sa bahay niya wala mo ko mag-video dito guys kay di man pwede nga na magsunod-sunod na mag-video dito spikas ana ka ko gibuhat to spikas guys kay mga kaang gipangbalhin nga na naputos sige patangtang ang mga tanom kay gianay lagi isang bahay so man isang giuli dari guys kay isang ipa renovate tag isang bahay kay kuan ka nang gianay sa na di res kwartos ni Nicole guys kay na kuan sa Jukado sa ning lakaw luoy kadto guys kanang sa Jukado sa ning adtog Cebu City kuan murag katulo ni jang balik karon dis niya giwa mo ko naka video ni siya kay kuan kanang di lagi tanang galaw na mo bitaw nga i-video sa naman to ning comment dani nga kanang mas pinangga na sa Cristel nga na pinangga na silang duha siyempre duha ra ba sa kaso ang anak guys ja mapagmahal pa jud anak labi na si Nicole guys mapagmahal maghinahunaon kanang maluluyon so murag ang batasan ni Nicole murag kanang ako nga dali pag kaso maluoy ja labi nag ako kanang nakoy batiin na as Nicole sige na nga naman ang so guys kanang maluoy labi nagwa siya kanang mulakaw so maghilak ko kay luoy lamas Nicole nga na Miss Cristel luoy lamas Nicole mo nga na hinja lagi na guys kanang napundi pug ko kanang kamot lagi ta ko guys kay maka kuan ko ni ba makasuporta ko hinja namo pud na sa gitigom-tigom lagi pud ni jang kwarta lagi kanang mga halin namo sa iskindi aw sa among halin sa iskindi guys amo na sang gisib na dila na may gisib na namo na itong mga halinas mga suman mga kuan nga na mga tubo-tubo na mga nga na sa usahay na may mga halin na mas iskindi dari nga ng tibok papel kay usahay magud ang mga sinsiyo nga 20 ana gitigom ato na may giseda na mo sa mga kuan tigumanan kanang daghan-daghan na pud to kaluis Ginoo daghan-daghan na pud to amohang natigom guys kay sugod sa ang pagpaninda pila na ko ka kuan na ninda nasudlan to puhon mapuno to sa madunak jawa sa kuning kuan guys kay kuan na pud niyang likod bag magasaalsa ko mga bugat siguro mga Lunes guys makasugod na ko trabaho sa paninda sa kuan Lunes ra pud tumoabot lagi itong kamuting kahoy kay kada Domingo ra man sila makadeliver masuntag na kuan sa kanipong ang likod ka ng sa pagbanggod bitaw pud nas Balanghoy guys pero kaming duha mas Nicole hino nagbanggod tag sa may bangguran parang laban na jud guys sa pasensya na nga nagingani ko di man ko mag-vlog na magingani ko yung saan man guys nga kuan ba kanang basig na napay makakita dani may nabug nga
kuan kanang kasakit na pud ko. Sakit na jud dinahoning sakit sa likod. Sa ang katigwangan na jud ni. Kanang mabigil lang gamay, makalas-alas lang kagamay, or kuan na, pero na okay na pud sa kay hilot naman niya kay kanang ska kuan mo guys kaning atong pako-pako bitaw sa atong likod guys kanang murag skapula ba nga na anay bis gilid ubos nala diha dapit nja musabay man sa ang ginhawa o ganang maginhawa kung musakit man labi nagkanang ang kamot nga si dihag ja si alsa na bakit siya nja kuan guys anang gabi malagi pud to among pakaon sa kuan mga dancer nja ni uli pud si Crystal guys kay wa may klase. Nja salamat ka ni Mambi kay kuan ka nang isa kong tabangan sa mga tanang mga kuha na mo dari mga kinahanglan labi na ni Crystal dyan niyang ilab so naman tining comment nga love jud ko ni Mambi si Crystal lungog guys love jud ni siya guys puhon maka human si Crystal maka bawi ni Mambi muli man as Mambi na sa Pilipinas kay nalagi si Mambi sa kuan Amerika sa Michigan dyan siyempre muli man dyan na siya dari kuan bakasyon. Ay, alam yun tayo ito guys, pero hindi ko makatugal ay ko ito. Kay gabi, nakauli may alas 11:30. Gikan sa practice niya. Padyo ko nakatugda dyan. Nangamata padyo ko mga alas 2 to kay si Nicole ning bangon na. Na akong gihatod dito sa karsada guys. Kay Loy pod. Loy man siya kadyo basta kuan na lang. Sabi na kami si Nicole nga dugay-dugay na pud mi nagbandari sa bahay banja kung maluyan sa Ginoo makatrabaho siya manang ako kuan ko kanang di mo sa pwede pud di sa mo trabaho guys kay ganahan man siya nga makatrabaho siya kaya ako'y mahimo kay trabaho man jud. Diyan mo rin niyang vlog guys, maikog mo mangyani ko, pero sagli lang alam pagkikuan kay una na plus nanay ganihan nanawa galin to pero kung ko nagsaba nga nako di pa mati. Happy kay mi sa pagpanawag di pay ko kay maibsan pagkatang kami nga sa tong ginikanan. Siguro guys ug masakay na nag-series. Basig ning uli na ko karon. Basig ning adto na ko family house. So lang bisit pagka biyahe labi na kanang bawod nja. Na yung mga mag-pressure na so mga to guys kanang mora niyang video nja patabang day ko guys kay na nagpost naman ang Tuki Festival nga na nagilang mga poster bitaw guys nga sila Crystal na Crystal direct speakers wood sa kwarto guys kaya pahuway pa siya kay pa-practice lagi na gabi kuan pa labang di ko og share sa ijahang picture sa katong mga friends na dani shout out di ko sa hang mga friends viewers na dani nga friends na sa Facebook kuan man kanang sila ramen siguro makakita kay kaning uban sa YouTube raman sila makakita so naigi po sa ang Tuki Festival guys piso pwede raman po ninyo i-search nga Tuki Festival naigi post dito nga kuan kanang mga festival queen. So si Crystal dagto number 4 sa katong mga ganahan pwede pud mo ganahan mo tabang pud nga ni Crystal na mo share sa ijahang picture. I-click lang pud tong ijahang picture number 4 man si Crystal ja share sa inyong mga friends na dako na jud tabang guys sa ni Crystal. Kaya naman na kuan guys kanang social media award. So daghan kadtong mo share or daghan mo heart siya mapili sa social media award so na po na premyo ng social media award mga award ba nga na so maro to guys kanang patabang na po ko share sa ijahang picture katuro mga friends ko na sa Facebook katong dali nga pwede na po mo search so Tuki Festival diri sa Tan-awan makita ra na ninyo guys mura ganang nakoy prima sa angkon ba kay mura nay magtingog anja ubhon ko mga gabi guys manang baway sa laman sub ko kay nagarabaningan nga niniwang ko niniwang ba di ko nga tambak malinon ko guys kuan ko nang mura niyang video guys kanang
Atangilan po ninyo guys aghang next video or mga sulod adlaw kay palabas naman na sila sa Crystal nagka November 15. Pizza dari guys is November 15 o 16 di ay Berhin sa Rigla. So pista di pud kamambi. Murag lain-lain man siguro pista basta buwan sa kanang November murag Berhin sa Rigla ang magpista na. Iya ba to guys kay murag lami makadri ito kay wali ko itog lang gabi lagi. Hindi pa ka makatog lagi dari nga nung oras kay kanang yung kalitog ayo. Diyan palitog ice candy nga na ba. Sa Crystal may ning hatag. Kay ice candy na malit ganiha sa Crystal may ning hatag. So maro to guys kay okay din sa guys magkuan ko kanang mamalit man ko kanang butong ba kaya mo silingan dari nga namon to sa mga butong bitaw kay nagpa saka man sa lubi maghimo ko guys hindi nga buko pandan kay mo ilang ganahan buko pandan o buko. And guys, thank you for watching guys. Ampe ko ampo talaga guys. Nagitulog ko pero video ko guys makamatara ko di na badado na hanto kay na may mo ayo. Love you all. Lambing ko ampo guys. See you by next video.